Kanhi kapitan sa usa ka barangay sa General Santos City, gipusil patay sa riding in tandem suspects. Personal grudge ang ginatanaw sa kapulisan nga motibo sa krimen. Ani ang report ni Abby Caballero. Emosyonal ang pamilya Hayoma sa gidangatan ni Roger Hayoma nga kanhi kapitan sa Barangay Fatima General Santos City human kini gipusil patay Huwebes sa buntag sa maong barangay. Matud pa samtang gamaneho kini sa iyang motor, kalit lang matud pa kining gipusil sa riding in tandem suspects. Bigyan na magbuto to sa ligid kay hinay man. So isa ka buto, duha. Tanong ko, magdi na ni maayo. Mo to na dagan ko sa sulod ingong pa. Tuig 2009, nagserbisyo isip kapitan sa Barangay Fatima si Hayoma. Ug karong tuiga, plano unta matud pa niining mudagan pag-usab isip Barangay Kagawad. Daghan siya mga nagasupport sa iya. Isa na sila sa mga dunay pronouncement nga mag-run pero as Barangay Kagawad. Wala na mihatag og pamahayag atubangan sa kamera ang banay sa biktima. Apan base sa nakuha nga impormasyon sa kapulisan gikan sa banay, personal grudge ang ginatanaw nga motibo sa krimen may kalabutan sa yuta. Nakaaway din po siya regarding dun sa lupa kasi po isa po yung livelihood ng victim natin, yung nagbibenta din po siya ng mga lupa. Still we are looking for other angles, no, kung ano talaga yung dahilan ng pagpatay sa victim natin. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.